Muli ako ito nagtatag si Jigin. Niya na, pa. Awo, kay hapon naman ron. Julie. Julie wa Julie. Wapa po ba si yung kadlaon? Kinsa. Si Julie. Ato sa amin sila Layding tay. Ha? Sila Layding. Hi guys, mara dami subos. Kay mo order mi og bibingka da salya ng kauban. Mo order mi og bibingka da res among silingan para sa birthday tatay ugma. Na dapos panda nagkujog mas panda. Hoy panda. Una na. Una na. Hi guys, good morning. Karon day guys, kami rin nabilin dari sa bahay, kami rin alyanag si tatay. Kay si Tiri o si Aisa to asa kuan Don Emilio hospital kay nagpa laboratory si Tiri. Si Aliana, alas 9 na upay pamahaw. Kay namili magsadaan. Di man mo kaon sa dang gilutong nanay, mo nang nakita ako naman dahil embutido sa rape. Pinalit ni Terry Burst, hanal mo itoon. Pero makakaon naman ninja. Giubo dahil si Ja, parihami nagpislango. Ja, dahil gamay rin may pertuhon dahil, kaya karami mo kaon. Ha? Kuha mami guys, naglawi mami dyan na may ininunas nanay. Namili man ng pagkaon. Kare lamang imbito doon ang pertuhon. Niya pa hama. Ha? Das niya pa hama. Di sa Manila ba rin lingkod? Hama. Nalaman yung isang pertuhon tanan. Oy! Ha? Pick up? Hala, na-shopee. Sa ako no guys, kaya na yung pick up ko na. May business ni Purami dari. Na ako na pick up sa bani. Gamay ranino. Jadi pick up mama saya sa dani. Daras ya. Oh, ini benar-benar betul menggoong dani. Kalau di paling mau talahin pa kaya. Ay, tara na po. Obat.
ate. Ay, nag-pick up sa ilang negosyo. Kaya continue ko sa preto. Ayan na, preto ang sarili na. Mukhang kani. Kami man eh. Ano na lang pwedeng pasod ang tatay, Insa. Hindi na ako magluto. Kami raman dari, guys. Ano na magbuangin sa tayo, Dani? Kaya guys, magprito sa ako. Kaya ragang buto yun ya. Umot na ba, Jid? Umot. Dahil kaon na. Dali. Dara guys, dia luto na. Namahaw na salyan na. Late nagdang pamahaw. Kay namili lagi sidaan. Kaluoy man ko. Ano lang giluto aging butido. Pamukaw si isda. Sige na. Na, barado gilong. Dali na kaya kaligoon. 1 hour later. Bye. Diya guys, sa denggi. Timplasta tayo kuan, snacks. Kaya alas 10 na. Nakalimot ko, alas 10 na di ay. Hintay dyan yung kanuning pana. Kaya di man ni kadyo tamis. Two hours later. Hi guys, nangabutang may suon. Kay bawa mo guys, naghihimus. Naghihilak sila kay natouch sila sa istorya ng tatay. Kung sabo ni namo guys, bang muli sila jadi na may pahibaw. Ugman na sa diyang birthday. Sama to. Kaya na rin kabulutan niya naapil po kong sabo. Sabayan na. Basta Aliana magsaba kay... Tira yung tabaan na. Ha? Tira yung tabaan. Abot tira po sa sabaan. Ate, I love you, ate. Ya, si Aliana, dahil managnay mo abot kay mo singgit man eh. Ayo galing kay. Ha? Dahil mo suon. Si Ali, harap mo kamay si Ali. Tanawa rin dito siya nilang pang-upload ang giilat sa tatay ang giinag mag-inom ming duha. Isugutan ba po? Isugutan po sa tayo ming kutay mag-inom sa tayo, ikaw bahala. Ano na po? Nagbubog sa mga tayo. Tanawa ito yung vlog ni JJ. Hindi naman kapit ang kami na ikanta ikatos na. Sumukalo ko balik? Hindi. Asa kung may isasawan na mo mo pa? Ginamutay na mo ito. Pagtimba, idol ka. Hindi wala ko din nilang itutuon ko dyan. Nakakala mo. Naman sa ta guys. Ginamut ko, wala mo dyan. At na nato dyan kadlawon kung siya pati yung katay nga namin ng manyanita. Ito na yung kaho. Sabi ko di ka maulitin. Ang likuwa dyan. Ano lang, abit yan. Yung bugan mo ang galaw. Ang ganda ka na kanyang unos. Na guys, maliwag to sa amin guys. Wala rin nanay. Kamera na rin tulos Aliana si tatay. Hindi, niabot sila. Dito sila sa likod agi. Hindi si tatay yung tao ay kalibutan. Nga nangabot ni sila. Maraming mga kawat ka niya. Sa agis likod, di man pwede ka sa tubangan. Kaya naman sa Aliana, masinggit man to. Kalingog ba tatay? Bas Aliana ha, ayun sa baan. Yeah guys, manood to sa amin guys. Ugmara na to sa tetuganan. Manood to sa amin. Later. 20 minutes later. Hi guys, wadong hapon. Namingaw na pag utod na risbay kay nang lakaw sila. Hinja. Si Jijin verse og si Ate Ruby nagtug lungsod kay si Jijin mapalit daan si jog cake para ugma hinja. Mamal gato yung mga sabot nga magmanyanita, hala na iniabot sa baron. Hinja. Matong palit si Jijin og kuan cake daan karong hapon hinja. Ako may nakasign sa magpansit. Si Ate Ruby nila may gisugo kay wa pa mas nanay na uli.
Ana lamang siyang gisugog pamalitog para pansitunon dya. Ning offer day po si na lamang kuno po muluto. Ara pang lipadya na guys kay arong di ba dya ko expert sa pagluto-luto. Dya ganahan po kung siya to review may muluto kay lami na si dya muluto. Nang nalipay po ko. Dya na yung abot. Asa na yung suon laki. Ara ka kulbahinam na yung himo guys ba nga mong surprise si tatay. Wasa dya kay bawon mara sa dya nag-uul nga ka ng bawon sa dya gibati nga mara nag-uul ba ka na si dya nga buog man ang dyang birthday dya wapay ni uli dari dyang pagsabot wapay ni uli dya sige sa pangutana nga dito kanang nang kaong uli ba kunos Mama Julie dito makugikan guys kaya naghatid bang kog snack ni dya saging uli madalas plurami hanggi pa snack si tatay saging matoy dyan giingan na nalam ako ka-film kaya mo ko nagdag cellphone dyan kong giingnan nga kanang waba ko nung kahibaw muli ba ko nung si Mama Julie ning ko wa pa ko kahibaw tay mura si dyan nag-uulba nga di ba ka ko na muli pong giingnan nga sagdi laman tay guay muli tay kasi dyan kalibutan nga naana day sila namuot ko sa mga plano. Nakadetag saging guys ha. Roy! May saging? Hinog! Yan na! Dali ka rin. Kang saging dali. Yan! Dara yung saging no. Yan! Kang saging ba? Hoy. Ang atos tatay ang dugang ang saging ha? Tapos nun sa Jijin pa ito cake. Si Ruby Pansiton. Kung ito yung mukhaan manok kaya itong timbangan. Hinog. Yan na. Jadi sa tayo tubig ka. Tagay tubig sa kabaso sa tayo ka. Hindi ka mo kagsaging? Yan. Di ba ka mo kagsaging? Tubig ko na tayo. Kat ng kangalyan na. Ha? Kat ng kangalyan ng tubig. Inom ko ng tubig. Ikaw. Idulo niya na kakambrad. Ano oras daron? Agang ng tubig? Di, tubig sa mineral. Ano oras daron? Stress. Alas 4 day. Ang saging alyan na. Inasa tayo dugang pag saging. Hindi ko eh. Hindi na ko na. Imo na na. Hindi yung kaurot. Kanan lang saging la. Pwede ka try kag saging. Suway, gug kag saging alyan na. Kaya bang kurang na sa kawan? Ha? Kaya bang kurang na tibon? Si Jeraman. Abre undo day. Gato de mas prami dari. Kalang saging lam, tanaw ko mukhaan ba ka saging. Hinog man na. Di hilaw ragaho ma. Didi ka mukhang saging. Hinog man na. Hilaw ragaho ma. Nah, didi ka mukhang saging mata ka. Ako yan. Kayuli ka, baso ka. Kayuli na saging ka, di mo kumakaon. Kayuli, bas. Kayuli ka. Muli ako ito natatag si Jijin. Niya nahan pa. Awo, kay hapon naman ron. Julie wa Julie. Wapa po, basig niyang kadlaon. Kinsa. Si Julie. Basig mga adlaon sila tayo ba? Ito si Eric Mori. Ha? Ito si Eric Mori siguro. Wata kayo ba, basig muli po itong taga Cebu, mga adlaon po, kaya pa man ron. Tabuton naman tayo. Man. Aba. Tabuton laman. Yanas Mother Earth, nauli na. Hamasin si Mita. Hamasin si Mita, nay.
Okay. Dang saging sinanay, o gikan sa dang isuon dito sa bukid. Alami ya guys, oh. Guwang kadyo, oh. Hala, amo din nga brihan guys sa katong dia. Pop up. Ah. Bang. Hala. Yan. Mag-thank you sa kang Tita Lucy. Dali. Thank you, Tita Lucy. Thank you kuno Tita Lucy. Kaya nasa ay lollipop holder. Oh. Oh. Di atong ibutang atong tistingan. Karon po, Tita Lucy. Hi ka Tita Lucy. Hi, Tita Lucy. Salamat dari. Salamat kami, Tita Lucy. Atong ibutang dani daan karon. Karon ana. Nasa. Ada sa din di atong sa. Ano sa yan? Hindi ang sama. Hindi ang sama. Nara guys, kanang nabutang aglun. Ano sa yan? Oh. Mukhaon ka na, ha? Yun na. Hindi lang kini Mickey Mouse, ma. Bigla mag-dimik ka, Mouse. Yun na. Kuya, sundan no? Hindi makahugaw. One shift later. Hi guys, mag-harvest na rin ko sa pipino. Buawuyag, nag-gloves ko kay tunak din eh. Ya, dako. Yara guys ya. Sa. Nabot di dari ang dako. Inuuko. Ya guys. Oh guys, ang dako harvest na atas atong tinanom. Oh. Tulo. Arang bugata din ni si Just punuan. Kaya nagkaman. Oh. Upat. Uy, ginuo ko daghan mo din. Ang daghan nagbungas patong. Lami asina. Ha? Ang batong ba na? Tulog batong. Ginoo ko maka. Daghang videographer ang hamanggol si Jejin kaya man na uli. Ang lamiya mga jig pipino guys sa lahara baga dyan ang paborito. Lagi. Mo nagpipino nga pwede ka na nagpanit. Hala to ay ning sanjad na. Ay, sanjad na. No. Tara na ining sanjad. Kare. Tapay isa. Tuas na simga tubangan. Para pikas kanang nastuod. Nasimong kamot dapit. Kani. O kana tapay isa. Alarang lami ay mo ni baligja. Itong lutoon sa salada lugma. Dapoy dako da nagbitay. Yan na pining sanjad ag isa. Ah, ning sanjad pag isa. Wow, first harvest. Kari ba di di na nimo gamay pa na. Gamay pa. Parang lami ate. Ang pipino. Allah, lami majadingan ni kinay ma pupo. Uy. Ang daghanan na. Ano naman re? Kari ang dako. Oh. Kanarang kadako. Oh my God. Guys. Ang lami ang gajid guys, paborito ra ba dyan ang pipino, mahal ra ba gajid na, ta 15 isa. Sa dalagit kitik palit man ko, kilami manaasa na ron. Kana, katong isa di pa po. Sundad lang. So muna guys, ang atong first harvest. Arang lami First harvest. Agbatong? Ha? Awag batong. Ang lema magajag batong nangumbitay. Ako ko'y palidya guys, dada ko na. Talaga palidya. Ay, palidya Hindi karang kakiyot magsugod ng pamunga. Makakwarta na kadaniti. Yara. Why di ka mabalidya? Dali. Pipino mo diha. Pipino mo diha. Yan ako nang mag-harvest mo good ko karang tibangon og kada adlaw pila ka kilo. Puntis man. Puntis. Ang lami ang Nasa ka na din. Hala, ako di pinaka makauna makakaundan eh. nang kinadakan ha. Ako rabay nag-video. Oh, ikaw. Tasa na.
Arang lamiyam gajag batong ti. Nakabalik dyan, nakadani tino. First harvest. Naghanap para bang nangibita.